Karong Domingo pod mga igsuon, ato ni siyang gitawag nga Divine Mercy Sunday. Dadunggan nato sa atong ebanghelyo nga ang Ginoong Hesukristo human niya mabanhaw sa kamatayon nagpakita sa mga disipulo. Kung atong tan-awon o atong napaminawon mga igsuon nga si Jesus nakasulod dito sa kwarto kung asa nagtago ang mga apostoles tungod kay nahadlok sila nga dakpon sa mga Romano kay gipangita naman sila. And we also know nga during sa paglansang o pagdakop kang Hesukristo, kaning mga disipulo ni Hesukristo ang ni diya kaniya o si Juan nga pinalangga ni Jesus maulamang ang nabilin dito sa tiilan sa krus kauban ang iyang inahan nga si Maria. Kung kita mga igsuon, gibayaan sa atong mga kaigsuunan o gibayaan sa atong mga friends, no, nga naata sa tunga-tunga sa atong panginahanglan, unsa kaha ang atong ma-feel, no, nga nangitatag mga kanang mga friends. Unsa may friends sa Bisaya? Mga amiga or amigo or abyan, higala, or mga higala. O timanin ninyo mga igsuon nga kaning mga apostoles ni Hesukristo muuni siya ang iyang kuyog adlaw-adlaw. So for 3 years nakailan na jud si Jesus aning mga tawhana. Ug sa iyang panginahanglan kaning mga apostoles ni palagyo ug ni dagan kay nahadlok pud sila nga maapil sa sakripisyo ni Kristo. Ug pagpakita sa ilaha ni Hesukristo unsa may giingon ni Jesus. Kung kita na, no, moingon kita mga wala mo'y batasan nganong gibayaan ninyo ko asaman mo sa time nga nanginahanglan ko ninyo. But ang isulti ni Jesus, ang kalinaw maanaa kaninyo. Despite sa gibuhat sa mga apostoles sa iya mga igsuon, no, maog gyapon ang gipakita ni Jesus, pagpatawad ug kaluoy. Ug mao tingali na mga igsuon nga sa atong kinabuhi dapat nato sundon ang atong Ginoong Hesukristo. Ang atong Ginoo maluluyon ug mapatawaron. Ug kita pod mga igsuon gipahinumduman ta sa atong Ginoong Hesukristo sa pagpatawad sa mga tawo nga nakasala nato. And that is also the reason nga nung nagsaulog ta sa Holy Week, because sa pagpalangga sa atong Ginoong Hesukristo, giluwas kita sa atong mga sala. And in order for us also, no, nga gitudluan pud kita sa atong Ginoo nga buhaton pud ni sa atong mga higala sa mga tawo nga nakapalibot nato nga magpatawad sa gibuhat nila nga sala nato. And also kita pud, no, we are not perfect also. And so therefore mga igsuon, kung naa may mga tawo nga nabuhatan nato og sala, mangayo pud tagpasaylo nila. Most of the time ang good mga igsuon, dali or kanang lisod sa atua nga mangayo og pasaylo or muhatag diay og pasaylo sa mga tawo nga nakasala nato. Pero atong hunahunaon nganong muhikay man ta, no? Nganong in Tagalog pa, bakit ba natin ipagdadamot ang patawad na dapat nating ibinibigay sa ibang tao na tayo nga mismo ay hindi rin tayo marunong magpatawad sa mga tao, or hindi rin tayo pala marunong humingi ng tawad sa mga tao. Kay ang aton mangguduna-huna mga igsuon most of the time kay katurang mga tao nga nakasala nato. And because of that, no, malagot na nila,
dili nato tagdon, no? Pero kung atong hunahunahon mga igsuon, mas kadaghan pa sa atong kinabuhi nga nakabuhat og sala sa ubang tawo. But atong hinumduman, kanus-a man ta nangayog pasaylo sa mga tao nga nabuhatan nato og sala. Nagpaabot ta sa mga tawo, no, nga nakasala nato nga mangayo og pasaylo sa atoa. Pero wala ta nagunahuna kung kanus-a ta mangayog pasaylo sa mga tawo nga nabuhatan nato og sala. Kay ganahan ta nga kung unsara ang atong makuha, dili ta ganahan kung unsay atong ihatag sa uban. Sa pagpadayon sa atong santos nga misa mga igsuon, atong hunahunaon nga kita gipatawad sa Ginoo sa atong mga sala. Nagpalansang siya sa krus na matay o gitagahan ta sa bag-ong kinabuhi. O kita pod mga igsuon, no? Dili kita, or in Tagalog pa, huwag tayong magmaramot, magbigay ng patawad sa mga tao na nagkasala sa atin. At huwag nating patagalin na humingi ng patawad sa mga tao na nagawa natin ang kasalanan. As we continue this holy sacrifice of the Mass, brothers and sisters, let us also remember, hinumduman nato katong mga tawo nga nabuhatan nato og sala, og pangayuan nato og tabang sa atong Ginoong Hesukristo, sa atong inahan ang Santa Maria, nga tabangan ta on how to ask forgiveness sa mga tawo nga nabuhatan nato og sala. Amen.